Hey guys, what's up? Welcome back sa vlog guys. Karon na may sitawan na dyan na ay proyekto buhato naman karon guys. Magbuhat mi sa video ni Chade. So karon na ato mi sa spot guys. Ungasa mag-shoot si Chad. Ako buhat mi kabog, dara mi ka motor. Let's go na guys. Bring it back. Hey, shoes, new. Sa among pagbiyahe, naami nakita na tiguwang nag-ayo sa iyahang motor. Tapos ako untang laparohon, may ganin itubag din siya nagunsa mo adong nangutana din si Chadi na asa agiyo ng 360 view. So mauto na explain siya nga na paliko diri, paliko dito dito Pwede sa dito sa may tuod. Nalo ba? Kini diri mo agi. Kana may simbahan diyan. Meanwhile, So, nanami diri sa kwan guys, area, kaso lang di kasulod kay lapo kayo ang motor, di kasulod ang motor. Standard lapo kayo iso. Yeah, kasulod. Muna kasulod guys, lapo kayo. Liyo sa kan. Liyo kayo pinaka-oras. Guys, nag-change plan mi kay lapok mong kayo. Una may ato sa Gatungan, tapos pag kumasa sa Gatungan, din balik mi diri guys. Hey guys, what's up guys no? Taas-taas itong biyahe karon guys. May kargadong buwan, pasbida, liko, pod, paa, sumpo, sana ba? Sige minor guys, munang iniandagan. Yang karon na namin dito sa buwan guys, pagputok guys, oh. Dili ba ini asin taas kayo? Taas na siya. Ito yung pinakataas guys. Ito si Wildo. Kapit na doon yung mabot. O na, nagkalaw helmet yung pinakop diriya. meanwhile, Muna ni diriya dapita guys, Kaliawa o Kalpiste. Kalpiste. Pods. Isna pa pa Skyflex. Skyflex atong madadali. So guys, naguna sila kay speaker. Nabili na yung speaker. Si Chad, bungol-bungol po si Chad gamay. Oh. So, plano kami guys, diri guys sa Gatungan, mo ni Gatungan guys. Si Chad, buat si kanta diri punta ato suportahan. Chadi makatarungan guys nasa YouTube. Agit naglubak, layo pa tagal diyan ato no. Yung mo na tong murag story sa kuan ba. Sa pula puto ko diri tapos ano. Diri na ang batong kuan natin acting. So guys, manag meeting. Mangaon. Kaon mo dia. Ngaon na guys kaya kondisyon ng kalawasan. So, na-set up na sila guys. Ang camera to diya, okay na. Atong artist. Ana. Sige daw to niya. Naka-record na. Oh. Drone daw to. Chadi in the house. Okay, bunal. Gaw, bunal gaw.
Hey guys, so ready na tanan guys. So karon sugdan na ni Chad ang iyahang verse. Verse 1. Kamera pila tong mga rapag na tong mabilis. Kini na kanta guys. Idol ko na kantahan kay nga naman gikan ka sa wala nangarap ka, abutin mo yung pangarap. Mao ni ang concept sa kan karon guys. Amo ang video. Atangin nyo guys sa YouTube channel ni Chadi. Ano yan, yung music video na padayon lang. Batiun magkakapuy ba ay abanti lang. Ayaw undang nga ang tiil sa pagtikang. So kato siya guys, first take video guys. Kanto siya, chorus sa kanta ni Chad na mong ibuhat, balik-balik na ni. So wala pa yung mga first verse, second verse, third verse, fourth verse, five verse. What? Chorus pa lang to, pero palamit, ito stimpla guys. Ready na guys, ang first verse ni Chadi. Atong bongot ato di ato ni plaster na kay basi magasgas guys. Partida guys, upanay tulo guys. Diyan na view guys, so guys kay landong. Tapos init, sunod landong, init landong. Dili mo pareha ang kalibutan guys. Mutuyog jud ang kalibutan guys, kay namo kay clouds. Damn! Mo ni mga kuan guys, mga kauban ako, upat ra may kabuok. Billy Joe, Skinken o si Chadi. And it's me. Tunyok Kulera Vlogs. Subscribe na. Bring it back. Gago! Ulit-ulitin ko sa'yo nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Meanwhile, So mana ang first verse guys, Chadi, lupan mi back up Chadi. Ay duha mi nya tulo mi nagkuan sa tulo mi kawag sa camera. Sa mga gyud. So karon second verse agud mi. Layo pa ka pero layo na ka. Huna-huna kung unsa ka sa nagsugod pa ka. O layo pa ka pero layo-layo na ka. Kumpara tong panahon nga nagsugod pa ka. Abay normal lang nakapuyon while galakaw padulong sa goal. Di mawala ng kabalaka kahadlok o kagukol. Positibo huna-huna para maupol magpaduol. Di congrats lang sa taron puhon kita na puy ignanog sana all. Hey guys, what's up? Manamay diri sa Katungan guys. Sumbalhin na po mi diri sa 360 view. So magbiyahe na po mi guys, pero okay ra kay landong man. Pero gapo kay views. So nanamay diri karon sa 360 view. Pero napre sa ubos, o mis taas, na taas iso. Wala taas diyan. Taas man mo na dito. Pagsubok, lapok. Sapatos check. Lapok. So guys, ang cameraman to guys, Chadi. Lagi helmet, kamera. Napay gikalot na helmet. Sharon, kapiling bayad sa kuha ba? Chadi disakal sa Chadi to. So karon si Chadi within kan luya kay dapat helmet, dapat kamera. Takir ka Chad. Ay sila. Go. Hanggang bago pagisaka kay. Una saka pa niya. Batiun magkakapuy ba ay abanti. So no, sa wala kabalo.
dating vlog na ako diri nangadto diri nangadto dili pa nga ning lugar, dili pa nga ni ang yuta guys. Mapunay pala sa una diri, karon daghan na kayo, na-discover na siya kay daghan man og mga turista nga kadto diri. Kumbaga mo ni pinakataas na overview diri sa Davao, ang katungan og 360 view. Karon mingaw kay lapok pangod ulan. Naiga motor diri pero kami imbis magmotor baktas lang kay malas, lapok ang pagkadto. Total na naman dito sa area sa spot. Amo na lang ning baktason para mahuman. Grabe juga guys no, lapok kay diring area kay siguro ning ulan ni. Unta na to ani. Nagigiyan sa motor. Oh, Iligid ra anak ada. tama. Tinod. Mo nang Padayon lang Padayon niya punta. ang padayon lang. Tara. Unoy. Yan na may motor ni na. Namikid ya. Baboy dia ang kuan ba. Ina mo. Mas isa sipit aja, wala kay ungo aja. Wala ka tong bata gud nahulog sa kanal. Grabe guys, oh. Lapok guys. Meanwhile, Hasta kapuya. Adventure. Kararer. Okay na. Sige. Usa buwan na puli. Na taas kay kaunon, bro. Guys, sabi na, oh. Oh, di ba na. Mo na guys, oh. Oh. Pakita ta mo guys, unsa ka gwapong view. Kita ang samal, oh, nangaligo. Siya dito. So guys, masamang balita because ang aming pinupuntahan ay isang nakasirado. Makapasok pag walang bayad, oh my god. Ayan si Chad, rumpot ng buhay. Kasi, dyan tayo sa taas. So bad news kayo guys no, kay pagsaka gyud namo guys, tumoy-tumoy na gyud, naabtan big sarado or way tao or way nagbantay. Para lang jud mahuman namong music video, gusto na mo mahuman ni. So isa pa, lubat among kamera, lubat among cellphone namong upat, lubat. So karon para lang mahuman lang yun, gishoot namo sa unahan. So guys, mo na yung last part na amo ang gishoot ni Chad. Last na yun sa last. Mo na ang giingon na kung unsa man kalisod, unsa man kahago, kakapoy na mo nagian, padayon kay ang success nag-process pa na kanimo. Masking daghan kami failures among kinabuhi, giantos gyapon namo ni masking di na namo kaya. For example, kininitabo karon na nasirad-an mi, lubat among kamera pero gipangitaan na mo pamaagi, pangitaan na mo paraan para lang mahuman ang amo ang project na among gisabutan, among giplanuhan. Migloo bahalag hinay basa kanunay ang nagpapadayon magkakapoy bayabanti lang ayaw undang nga ang tiil sa pagtikang muabot ang panahon kita na pudang paburan di maning nga ay rainbow pag humansulan maong bation magkakapoy bayabanti lang ayaw undang nga ang tiil sa pagtikang muabot ang panahon kita na pudang paburan di maning nga ay rainbow pag humansulan maong padayon lang. Batiun magkakapoy bayabanti lang ayaw undang nga ang tiil sa pagtikang muabot ang panahon kita na pudang paburan.